Ako si Ricoy. Ginaingon, bisag asa ko, ang tentasyon na apirmi sa kong luyo. Mao kining nitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Oh, nitik sa pud siya. Hoy! Oh, Sa pas buntag, cellphone imong gihon na kaditsa, Vicky, kaditsa. Nya na na, oy! Banis ako, be. Asa? Mangumpra. More na yung sulob. Oh, good. Ano man di ay? Short malangkap. Pagkasuli si Tuvik. Ay, kakapoy ba yan ni Morikoy? Hasta ko isulob, ikapag yung magbuot. Duka, koy. Perti. Dukaw ko permi labi nag human ko paniudto. Ngano man, Viber na pod. Nakaibawa man kayel. Permita ka makita nini sa trabaho anoy. Kada humali mo paniud to, dunay manawag sa imong cellphone. Nawaron tong taod muring na imong cellphone. Baya, gibantayan gid ko ni Muil. Ikaw wala lay kwenta nimo, nga mula ka kadalas 12. Asa mo ka paingon, Yel? Why unay koy? Unay. Kana. Tubaga. Kadyo sa, mugawas ko kay ako ning tubagon. Hello. Hello, Koy. Nakalans na ka? Opo. Unsa? Pasado alas 12 na, po? Karoon pa man idong ang barko ko. Unsa? Unsay? Hindi ako kaya sa pier sa Cebu, Koy. Kay gamingaw ko niyo mo. Unsay nga? Patay. Birthday balong Vicky. Unsa obi na ako? Mo na diha koy. Ngahay kag tabang nako kung makalisod na ka. Sige na, Yel. Sige na. Unya, Yel, sige na, Yel. Sige na. Pares bito ta magkasasail. pag ganun si Bilyan. Sige ay. Narayaw. Salamat kay Yel. Salamat kay amigo kikagto na Yel. At ko ha? Kuhan ko spare si Kinsa? si Ma'am. Si Ma'am. Mamsa. Ani lang sa kadini Star tita. Okay. No sa man ka mo uli? Karon pa gani ko may apot. Pangutan-on naman dahil ko kanus ang muuli. Dugoy po. Tit. Dugay pa? Unsan dugay ha? Mga usap ako kasi mana din sa Cebu, Koy. Mao ba? Ginoo ko. Koy. Usa siya si mana din Koy. Sabi na itabo ni mo huwag ka mahimutang. Diba? Kutiman sa akong mga bisita, bi. Daghana sa mga palinti na mo bigay nga, manganhi. Hala, murag karon pa man kang kada-birth din ako, manganhi magina sila, oy. Nabaguhan mo ko ni mo, king naman. Rikoy, saan mo problema, Koy? Problema, wa. Uy, wa may problema. Ano? Wa ko no niya, ano, man ka mahimutang, diha, good? Murag wa kasi mong kaugalingon, ay. Hala, ang kuyawan man ka nga nila yung cellphone. Tubaga na, Koy. Ingna siya nga, busy ka. Tubaga. Uy, nakamalay ka sa Vicky nga. Nakikulog ka dito. Lay, magtunong si ultihan. Buang nga din ako si Titit ang manawag. Si Bayriel man di. Ay! Hello! Ayon man si Ricoy. May kitubag ba sa iyang cellphone, sir? Tuwas gawas? Oo, sir. Kung anong ato mas gawas tubagon, dinhiday sa suhod sa opisina. Hinay ng signal diri, sir. Oy, itawag ko rin ha, ingna nga may tuyo ko niya. Okay, sir. Ha? Lagi. Lagi ba ka ihatod ka? Lagi. Mana ko si mong istaran. Kay pabaw nanti ka. Sa di ka pababalik sa Mindanao. Lagi. Uy! Lagi. Uy! Ayaw, diha. Ipangita ang manager. Ito isa ni mo. Tit. Manawag ko ni mo ha. Ipangita ko sa among manager. Bye. 143. 4-4. Saman. Trabaho sa koy. Hindi nang Viber diha. Yel. Dahil ba kong ibati, Yel? Ni-feel ko love ni Titit. Uy! Unsya ka diha? Unya? Minyo man ka?
Ninyo nga maghanas titit. Bahala na. Uy, kasi bahala na Rikoy. Bahala na. Mapatya kas bala ni titit. Okay ka lang. Ready na ko. Eto na ko niya masapir. Karong taod-taod lang. Titit. Ngano bang kitutukan mo ko ni Marikoy? Lamig yung kapisag unsaon. Ya? Unsa pa. Patilapa ko ni Mutit. Sila Tila, ko. mutila ko. Kan agit ko ko. Titit, nigakos ka na ko. Rikoy, lahi ka kaysa kumpana. Lahi jud ka koy. Perfect. Perfect ka kuya. Rikoy. Ayun ha. Ano man? Lips to lips lang sa ako. Okay, naaman ako. Pangas ka? Nani mo? Bahala na. Ay, madara Ha? ni. Ha? Madara ni. Oh, sagot ay. Madara ni. Kasi bahala na, uy. Ilang po sa tikuman. Uy! Uy, hiram. Mukha ang dugo-dugo. Lamig mo, na. Uy, 1, 4, 3, titit. Magkadugo dyan ka rin. Lagi-lagi, wala na pala. Uy, Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Kuy, unsa ni puwasan mong brief? Hait kag sampot? Unsa ning mancha sa imong brief? Dugo ni? Gidugo ka? Nga lalaki man ka? Vicky. Ngayo oy! Dugo ni, klaro kayo. Grabihan ni mo Rikoy oy. Hangtod karon sige pagyapon di kag pamabay. Unong na taon oy. Ibasig kuhaon na ka ni Lord. Nya mapunta na kas kalayo dili sa langit. Big pasiluag ko. Pasiluag. Saon, agtidasyon. Napirmi sa akong luyo. Madiha. Magod mo mga lalaki. Kusangin lang dahil ninyong tentasyon. Ingnan na lang yun. Kamo mga lalaki. Huwag katagbawan. Bisag dagko ng mga anak mo. Sige gyapog pamabay. Ay, so? Mao ka koy. Mao ka. Mao ka. Mao jud ka. Vicky. Madiha. Unsa? Magbait ka na? Gusto kong bumait pero di ko magawa. Serious ko. Bayel, serious ko. Pagbirutan ako. Wala ko tingin ni Vicky. Sukan siya nakalabas ng brief nga dunay dugo. Mao na diha. Kay bisag gidugo, mutira pa man gyud ka. Ako nang itig sa stated. Naputon na mo ang relasyon. Oh, uy. Nanawag si Titit. Hello? Hello. Si Dory? Amahan ni Titit? Ikaw si Rikoy? Oo. Ikaw ang lagi sa kong anak, no? Uy. Wala si Titit, no? Ha? Gipatay siyang bana. Kinabasahan yung tiks-tiks sa inyong cellphone tao, no? Patay na si Titit, Rikoy! Dili. Dili. Ipatay si Titit siya mana. Kaya nakahibaw nga. May relasyon ng duha. Nagtago-tago ko karon. Kaya gipagita ko sa bana ni Titit. Kaya ako'y sunod ng patyon. Follow for more drama.